Ano man, kwan? Hoy! Ay, picture. Makadawat sa reputasyon. Sayaw na! Saan na yung sounds ng sound? Kung sa'yo, danak na mo ng sounds ba? Yung sounds, ilain. Ila. Itong sounds ni asan tong tao? Hoy, Lai! Magsugod na talag pa yung sayaw, be? Hey. Uy! No. La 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 la. Pero, Yunay! Asan di mo tipin sa sayaw, be? hindi natin. Uy, yakay ka kabalo dana. Ano yakay ka? Dana. Pagmumulan. Yun na, dali. Practice ba? Sige. Sige. Kuray sound, kuray nagkuha na sa sound. Di ay mo lang sa iyo. Ha? Kami din niya. Wala mo sound. Ay, ako na. Dua ko na. Oh, kami gin bagay ay gyud. Kami gin sa kundi ay dani. Dalagang ikat. Dalagang ikat mi uy. Kasi magtuloy. Agit kanyang sa? What Kanyang sayog yun. Sayog yun. Oo. Sige. I will call you later, love. 1, 2, 3, guys. 1, 2, 3, Nana! 5, 6, Nana! 7, 8, 7, Speaker daw at kayo. Bukan daw. Naiyang kwan. Yang naa. Ay, mumulan. Naa. Eh naman. Matino sa de. Hindi ko na. Ako kung ito, balik ito nga na mo. Kau ikunik kau. Kau ako cellphone kau. Yok na. Yok na. Ito nga na. Karon? Oh. Ata dula gid check lang na bata na. Alita. Yung sabi tayo niyo sayaw. Alita ka, magbalita ka. Sayaw ba? Manirado na sila. One time sana imong Pepsi. Ate ayin sa. Ay ate. Iot ka imong bluetooth kulay. Uy, isa sayawon bitaw ba? Daw. Isa sayawon sa kasal ni Modin. Sila ano, Pila. Ayun na. mura. Pila. Kada sila. Ang Tres di. Gis, dali to sa bangko. Basta may tabo lagi dana kay. Ikinsi nga lang Ayaw ako. na change outfit din ko pa. Kala mo change outfit ka. Uy, basta kami mura man ko. Pag-dress man gapon ko. Gani. Mamang, ready na. Kami palibig. Na extra. Alin ko si tata. Kuyang nalagi na yan, naiugot gani yan ayang. Ano mo sound? Uy, Amo daw taga-asa mo. gawas ang sound. Ano daw taga-asa mo? Taga-wall po. Ma'am, taga-asa ka. Nasa ka, taga-San Isidro. Mura mo karang iro kita, di ba? Mo pangi ang iro. Hugak na yan ah. Wala man lagi na dito. Ay, nasa bangko pa si spotting. Natama mo. Ala, bangko magod sa kwarto nato no. Sa imong gi-chargean. Bigyan ang sound sa Sinsi ako. kwan. Moto kung Ito ang sound sana. USB na.